Patay diha dayon ang babaeng negosyante human po sila sa naginusarang mamumuno gawa sa iyang tindahan kagabi. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, samad pinusilan siyang ulo ang naangkon sa biktima nga mao'y gituhan sa kapulisan nga hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Aduna nay giugbok nga kandila o cross sa Dan Rabaya sa barangay Tabunok ganihang buntag diin nabugtuan sa kinabuhi is Leonora Carlos, 57 anyos. Usa ka lalaki nga nagmotorsiklo ang gingong miduol kang Carlos ug nakighinabi kaniya gawas sa iyang tindahan ug mipusil kaniya gabii. Nakadungog ang anak sa biktima og buto sa armas apan sa iyang pagtan-aw, nagkadugo ng iyang inahan nga nahagba. Nadawa sa Talisay City Police ang alarma sa pagpamusil pasado alas 8 gabi. Sa ilang pakisusi, padung nauntang manirado ang biktima uban siyang anak sa ilang tindahan sa diyang nahitabo ang krimen. Mani atong gilakaw sa itong mga investigators karon ang mga anggulo sa isa sa atong gitanaw is kining negosyo o personal pod nga anggulo ng posible. Sir, walay ikuan ang anak na binadawat ng mga death threats sa iyang mama? Walay nadawat nga death threats. Kanhi Tabunok Market Administrator ang biktima, pipila ka tuig na ang nilabay. Apan gipadapli na sa kapulisan nga may kalambigitan niini ang krimen. Gisusi sa kapulisan ang reklamo sa biktima ang gisangat sa barangay nga tulo kay gayon nang nakighusay. Pipila sa silingan sa biktima dili makatuo sa hitabo kay giulagway nila kining buutan. Amayo kini siya. Maayo kayo. Siya kay mo. Ha? Siya kaayo mo gabi. Sabi mo rin. Oo, kay tusok palit ba niya to? Pagtalikod, kusila yun. Oo, nagapos yung mata. Natay CCTV mo na ang karon kay gabi sarado man. Sarado ang mga establishment pero na CCTV karon man nagipang kuha karon ang mga copy sa CCTV. Samdan usab ang kinatao sa usa ka mamaligyaay og puto human po sila netong Sabado sa kadlawon. Namatikda ni Jose Colonel, 50 anyos, taga Barangay Lagtang, ang duha ka mga lalaking gasunod kaniya. Usa kanila maoy kalit nga niposil kaniya. Nakadagan pa si Colonel og nakatago sa panimay sa higala apan iyang nabantayan nga naigo ang iyang tungpaa og milahos ang bala sa iyang kinataw. Wala pa say kuan gid nga motive kay wa man say dikil ani nga suspect sad. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima. Nailhan na ang nabusil kang Colonel nga gipangita na karon sa kapulisan na trippingan o mistaken identity ang posibleng motibo sa krimen. Gingong aduna na record sa kapulisan ang maong suspetsado. Daghang salamat, Femari Dumabok.